Mga kapuso, karong buntaga, sabay-sabay na sabtang kiligon tungod atong sayron ang love story sa duha ka Mindanawan nga bisan sa challenges sa pandemya, wala gayod makapugong aron matali na sila sa usag-usa. Bitaw, atong ila-ilahon sina Junrick Hueves ug Jeremy Pino. Sir Junrick ug Ma'am Jera, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man mo? Okay lang, sir. Naganad-anad ani kay hapit na may mag-LDR ani. Start down, sir. Okay na gyapon. Akit na tang larga nito. Sa inyuhang relasyon, unsa ba ang nakita ninyo nga mo'y nakapalig-on niini? Unsa-unsa ba ang mga kinaiya sa matag usa nga nakauyon gayod kamo? Okay, nag-ila mi last year 2020 katong time nga nag-lockdown. Kat bitaw mo gi pag sugod sa pandemic. Tugod sa pandemic. Okay kanang boring kay sa balay. So nag-ila mi sa Facebook nga dating app kanang lingaw-lingaw lang unta ba, sir? Nya, nag-click man mi. Then everything's running smoothly. Butan kayo siya. So ganahan kay ko makig-chat sa iya. Sa iyahan. May siya. Mayo mo gud siya, sir. Ganang buutan sa kuha. Tapos lambing. Tapos kiring ba, sir? Ganang di bitaw pareha sa unang mga Nangagi. Ay, ining di taampingan, dili ta sidanan ba nga ingana sayop yung ibuhat iya kay kuan man siya ganun mo advice siya mo ganahan ko sa bahay ingana. Wow, grabe. Love is in the air gayod, ha? Pero Sir Junrick, unsa ba ang storya, sir, no, sa imuhang viral proposal nga bahalag simple pero patsada man kaayo ang paagi nga imong gihimo? Ang ingani mo ni sir kanang ang plano jud ako sir dito sa atong magsaysay bitaw sir atong Hardin Rock na. Pero due to pandemic sir na-closean ni. Bisag asa mi na mga place nga among lagan katong mga tourist spot sa Tubod o sa Baroy sir. Puro man close mong na-decide ko nga dito mi sa Tagaytay may tawag dito sir. Dili ka to siya known nga place pero dindot man ang view good. Tapos dito na dahil may kasabot sa kong mga kauban nga inganaon ang pagkuhat master daan ingani nga maamis siya. Then dito sir kung ipakita siya tanan nga makahilak niya kahilak ni town sir dito sir. Sa akong gipamuhat kaya wala siya kabalo. Sa mong proposal, Ma'am Jera, unsa pod ba imong ginahuna-huna ni adtong tungura? Unsa sab ang imuhang gibati? Atong pag-invite ya nga manglaag daw mi. So akong imagination at akong expectation lang ato is kanang laag lang nga simple. Tapos mulagahay na. Mulagahay na siya. Tapos ingon siya nga iyang ba yung mga friends. So para sa ko sige murag wala po ko nagduda kayo nanan ako last di man yung last kanang murag despedida gani kay manglaag so banon niya yung friends mura po to akong ginahuna mo to kay wala ba sila gitang dala nga flowers mga letters wala ko kita mura ra joyride sir ba joyride ba joyride to din ingon siya pag abot sa Tagaytay last option na lang gyud namo ana siya nga nindot kay didto kay Mountain View manggod siya so ana siya nga diri sa kilid nga mag picture ako nga i-photoshoot so iya kong picture ayong not knowing nga naa nag-arrange na dito yung mga friends dito sa view deck Mountain View dapit dito nag-arrange na sila dito abi kog normal lang to nga kamera gipadaplin ko niya tingala mo kay tingnan mo kaya siya, i-blindfold di kaga. I-blindfold di kaga kaya. Kanang nakoy pakita nimo nga nice na siya. So wala ra pug ko kay salig di kay ko niya. Sige anak ko. Mo to iya kong gibaba. Then
Pagtangtan niya, surprise kay ko, wala jud ko ga-expect kay una na ay letter nga I love you tapos flower. Wala ko ga-expect. Kato pa lang, happy na kay ko. Ano pagliin ako sa iya kay ano man siya, will you marry me? Dito ko na shock, jud ko katingog sir as in yang barkada na lang nag-ingon og Hoy, madam, wala pa ka nag-guess kay diretso naman ko gag. Ana na lang ko nga. Ay, yes, ako pero wala na ako kabalo sa kumabato mo. Pwede pa lang good practicean. Unya, surprise man. Surprise man siya. So, na-shock jud ko as in. Og tungod, soon to be Mr. and Mrs. naman mo, aduna ba kamo matambag sa mga couple sap nga naglantaw sa at-home karong buntaga? Ikaw ga. Okay, sa akong matambag sa tanang couples diha karon nga naglantaw, ang ako alang gyud i-advise is that kanang ibutang gyud ang Ginoo as sentro sa inyong relationship. Kami mao ginamo agyud magampo gyud ni permente. Kay once na amang gud ang Ginoo sa inyong relationship, wala gyud na temptation. Imadlok man mo makasala. Ang ako lang po sir is kinang anong ko lang jud kining magtarong na jud nga aning di ka mamayi, di ka magbinuang sa imong pares kay lisod na yung tao, di mo magdugay kuwara mo si mana na mo bulag na mo kay tungo na yung batasan. Alright, more power sa inyong relasyon, Sir Junrick ug Ma'am Jera. Mapapasana all gayod ang tanan sa inyong love story. Daghang kay salamat sa pag-share sa inyong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power alang kaninyo. Sige, salamat Sir, sir. mag-power po Salamat sa pag-feature. inyo, sir. Salamat. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.